Pagbasa gikan ni Propeta Joel. Pag-andam kamu og maghinulsol, kamu mga pari. Paghuyop kamu mga ministro sa altar. Magbisti kamu og sako, kamu mga ministro sa akong Dios. Kay gikuha na ang halad ug ang dara gikan sa balay sa inyong Dios. Magtawag kamu og puasa, magtigom kamu, ipatawag ang mga katigulangan, tanang nakapuyo sa yuta, sa balay sa inyong Dios, ug mag-ampo kamo ngadto sa Ginoo. Hikalimti ninyo, kay duol na ang adlaw sa Ginoo, ug kini moabot sama sa kalaglagan gikan sa makagagahom. Pagpanawag kamo sa trumpeta sa Sion, ipaingon ang alarma sa akong balaang bukid. Magkurog ang tanan nakapuyo sa yuta, kay moabot na ang adlaw sa Ginoo, kay kini duol na. Usa ka adlaw sa kangitngit ug sa kasubo, usa ka adlaw sa mga panganod ug hangin nga kusog. Usa ka katawhang daghan ug gamhanan sama sa bukang liwayway nga misabwag sa kabungturan. Wala pa kini nahitabo sukat sa sinugdan, ug dili usab kini usab mahitabo ngadto sa mga kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan ni San Lucas. Apan pipila kanila miingon, pinaagi ni Beelzebul siya nagpagawas og mga demonyo. Ug uban, aron siya panulayan, nangayo kanila og timaan gikan sa langit. Apan siya nakahibalo sa ilang mga hunahuna, niingon kanila, ang mataging harian nga nabahin sa iya mismo, masulukon ug ang balay mutuko patok sa balay. Ug kung si Satanas mismo nabahin batok sa iyang kaugalingon, giunsa kaha niya pagpadayon ang iyang gingharian, kay kamo nag-ingon nga pinaagi ni Beelzebul siya nagpagawas sa demonyo. Ug kung ako pinaagi sa tudlo sa Dios, nagpagawas sa demonyo, nanoabot na kaninyo ang gingharian sa Dios. Kay kung ang usa ka likpon nga tao adunay armas ug nagbantay sa inyong palasyo, lamian ang iyang gipanag-iya, apan kung musulod niya ang tanan niyang armas, diin siya gisalig ug iyang ipangapod-apod ang mga kaptangan. Ang dili uban kanako, batok kanako, ug ang dili batok kanako, dapit kanako. Kung ang usa ka demonyong walay putli nga espiritu mubiya sa tao, maglibot kini sa mga himpit nga walay tubig. Nangita o kahulayan, apan kung wala siyang magkaplagan, mingon siya, mubalik ako sa akong balay, diin ako gikan. Sa dihang ibalik, iyang nakit-an kini, nalimpiw og hanay, dayon siya muanha o dadon pa ang 7 nga uban nga mas madaot kaysa kaniya. Musunod ug makapuyo didto, ug mahimong mas grabe ang kahimtang sa tao kay kaniadto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Mga igsoon, ang mga pagbasa karon nag-awhag kanato sa usa ka importante nga tema. Ang pagkabanhaw sa espiritu pinaagi sa tinuod nga mga paghinulsol o pagbag-o sa kasing-kasing. Sa unang pagbasa gikan sa propeta Joel, giingnan ang mga pari o katawhan sa Israel nga magbisti og sako ug maghinulsol. Ang ilang nasod na sulod sa kalisdanan tungod kay nakalimot sila sa Ginoo ug nagkinabuhi sila nga walay pagtagad sa iyang mga sugo. Gipahinumduman sila ni Joel nga duol na ang adlaw sa Ginoo ug kinahanglan silang mubalik kaniya samtang may panahon pa. Ang mensahe niini alang kanato mao kini: ayaw paghulat nga maabot ang kalisdanan o kasakit aron makahinulsol. Ang paghinulsol dili lang usa ka buhat sa kahadlok, kundili usa ka buhat sa gugma. Kung kita makasala, kita dili lang nakalapas sa balaod, kundili nakasakit kita sa Ginoo nga nagmahal kanato. Sa Salmo gidayeg ang Ginoo nga matarong ug maghukom sa kalibutan uban sa hustisya. Ang magtotoo malipay tungod kay bisan pa sa kasamok ug kalisdanan, ang Dios magpabilin nga matarong ug magbuo sa tanan. Kini usa ka paalaala nga wala ihud kita pasagdi sa Ginoo. Bisan ug usahay murag hilom siya, ang hustisya ug kamatuoran sa Dios moabot sa husto nga panahon. Apan ang ebanghelyo gikan sa Lucas nagpasabot sa usa ka dakong kamatuoran. Si Jesus gipakaingnan nga nagpagawas og mga demonyo. Pinaagi ni Beelzebul, ang prinsipe sa mga yawa, apan giingnan ni Jesus nga ang gingharian nga magbinahinay sa sulod maguba. Ang punto ni Jesus mao nga ang Ginoo dili mahimong bahin sa daotan. Siya mao ang gahom nga mupalingkawas kanato gikan sa daotan. Ang iyang mga pulong nag-awhag sa atong tanan nga magpuyo sa kahusay ug panaghiusa sa atong kasing-kasing ug pamilya. Kay kun ang atong kasing-kasing puno sa kasina, kasuko ug pagdumot, gipangbuksan nato ang pultahan sa demonyo. Apan kung puno kini sa pag-ampo, pagpasaylo ug gugma, ang Espiritu Santo magpuyo sa sulod nato. Mga pamalandong, ang paghinulsol usa ka pahinumdom dili silot. Ang Ginoo nag-awhag kanato nga mubalik kaniya dili tungod kay gusto niya kitang silutan, kundili tungod kay gusto niya kitang luwason ug ihatag kanato ang kalinaw. Ang kalibutan karon daghan og kasamok, apan ang tinuod nga away dili lang sa gawas, kundili ana sa sulod sa atong kaugalingon. Ang Ginoo nagdalin kanato sa paglimpyo sa kaugalingong balay. Ang atong kasing-kasing aron ang daotan dili makabalik ug makapuyo pag-usab. Ang panaghiusa ug pag-ampo mao ang atong kusog. Kung ang pamilya maghiusa, ang simbahan maghiusa ug ang komunidad maghiusa, walay buhat sa yawa nga makapildi. Mga igsoon, ang Ginoo nag-awhag karon kanato nga ipasira ang pultahan sa daotan ug ablihan ang pultahan alang sa grasya. Ang pagpuyo uban sa Ginoo
Mao ang tinuod nga kalinaw. Ayaw tuguti nga ang imong kalag mahimong balay nga walay sulod. Pun-a kini sa pag-ampo sa pulong sa Dios ug sa gugma sa isig katawo. Ang tao nga puno sa Ginoo dili mahimong puy-anan sa yawa. Amen.